ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita lang sa pagsaulog ni Santos nga misa nining adlaw nga Lunes sa ikaduhang semana sa pagkabanhaw. Hisugiku ang akong kasalanan sa walay paglibot, isukilot ko sayit ka mo kining alaw nisalig lama sa kaayuhan. Huwag tanganan ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot ti pagkana mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagaom sa tanan pasaylon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagamong tunay nga Dios, nangas kami pagingalan kanimo nga Amahan. Hingpita sa among kasingkasang nga Espiritu sa among pagkasinagop nga mga anak. Aron mahimo kami nga takos sa pagsulod sa langit nga among kabilin nga imong gisaad. Kini among ipangayo. Pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kaangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa dihang gibuhian na sila, si Pedro ug si Juan, namalik sa ilang mga kauban ug ilang gisugilon kanila ang gisulti sa mga kadaguan sa mga pari ug sa mga kadaguan sa lungsod. Sa pagkadungog nila niini, naghiusa silang tanan pagampo sa Dios. Miingon sila, Ginoo, ikaw ang nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa tanan nga anaa kanila. Pinaagi sa Espiritu Santo, misulti ka sa among amahan nga si David, nga imong sulugoon sa iyang pag-ingon. Nganong nasuko man ang dili Hudeyo, ug nganong naglaraw man ang katawhan ug ang mga butang nga walay kapuslanan. Nangandam ang mga hari sa yuta ug ang mga pangulo nagtigom batok sa Ginoo ug sa iyang Mesiyas. Kaysa pagkatinuod, niining maong syudad sa Herodes ug si Poncio Pilato nakikiusa sa mga dili Hudeyo sa mga taga-Israel. Batok kang Jesus, ang balaan mong sulugoon nga imong gihimong Mesiyas. Apan, pinaagi niini ila hinuong gibuhat ang tanan nga imo nang gilaraw nga mahitabo pinaagi sa imong gahom ug pagbuot. O karon Ginoo, tan-awa kining mga panghulga nga ilang gibuhat o kaming imong mga sulugoon hatagi kaisog pagsulti sa imong mensahe. Ituy-od ang imong kamot aron pag-ayo ug itugot nga nahimo unta ang mga butang katingalahan ug ang mga milagro pinaagi sa ngalan sa balaan nga sulugoon nga si Jesus. Human sila magampo, nauyog ang dapit nga ilang gitiguman ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug nagwali sa mensahe sa Dios sa walay kahadlok.
Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pula ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Lahat ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Ngano napungot man ang mga nasod, ug ang katawhan misulti ug pinuan. Ang mga hari sa kalibutan mialsa, ug ang mga kadagkuan nagasabot batok sa Ginoo ug batok sa iyang gidiugan. Lugti unta ang ilang mga talikala, ug isalikway tang ilang mga gapos halayo ka nato. Lahat ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Siya nga naglingkod sa trono sa langit nagkatawan, ang Ginoo nang yam-i kanila. Unya diha sa kapungot misulti siya kanila, nalisang siya kaniya diya sa iyang kalagot. Nagbutang ako sa kong hari dito sa Sion, ang akong balang bukid. Isangyaw ko ang kasuguan sa Ginoo. Lahat ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Ang Ginoo mingon ka nako, ikaw akong anak, karong adlaw anak ko ikaw. Pangayo ka nako akong ihatag kanimo ang mga nasod nga kabihin, wang kinatumyan sa yuta nga imong katigayunan. Manduan mo sila sa bunal nga pothaw, imo silang bukon ingog kulon nga yuta. Lahat ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ni ka, O Ginoo. May usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga ginganlag Nicodemo, nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa ka gabi diana, miadto siya kang Hesus ug miingon kaniya, Rabay, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat, gawas ko ng Dios maguban kaniya. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingarian sa Dios, gawas kon siya mataw pag-usap.
Unsaon man pagkatao pag-usab sa usa ka tawo nga gulang na, nangutana si Nicodemo, dili niya mahimo ang pagsulod sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatao pag-usab. Sa Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingarian sa Dios, gawas kun mataw siya pinagi sa tubig ug sa Espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab. Ang gianak sa Espiritu, Espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo na kinahanglan magpakatao kamo pag-usab. Ang hangin mo huros bisan asa kini mo buot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini apan wala ka mahibalo diin kinigikan uwasa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan nga mataw pinaagi sa Espiritu. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Daghan ka nato nga gusto o mga bag-o. Pananglitan, ganahan ta o bag-ong cellphone, bag-ong sinina, bag-ong sapatos. Pero, kung kinabuhi na ang usbon, lisod na kaayo. Si Nicodemos, relihiyoso, pero nangita gyapon siya ni Kristo. Sa Ebanghelyo, na si Nicodemos, mayo siya nga tao, religious siya, aktibo nga tao, pero miadto siya ni Jesus sa gabi. Mangutana tingay ta nganong gabi man gid siya miadto na Jesus. Kay naa siya ipangutana. Naa siya mga kakulangan. Mga igsoon usahay sama usab kita niini. Sige tag simba, sige tag serbisyo sa simbahan, pero sulod nato ana patay mga kakulangan. Sa walay lipod-lipod, si Jesus mingon Nicodemo, kinahanglan mataw ka pag-usab. Dili ni literal ha. Dili kini mubalik, dili kini magkuha kani magpasabot na mubalik ta sa tiyan sa atong mama. Ang gipasabot ani na usba ang imong kasing-kasing. Usba ang imong kinabuhi. Kaya pwede di ay nga sige tag simba, pero bati gihapon kag kinaiya. Sige kag rosaryo, pero dili ka makapasaylo. Religious ka, pero wala kay transformation o kausaban sa imong kinabuhi. Usahay ingon ta ni. Moingon ta ni Lord, Lord, usba ko. Pero ako gihapon ang magbuot kung saon ako pag-usab sa akong kaugalingon. Lord, himo akong pasensyoso, pero kung naanay kasapot, humana ang pasyensya. Mga igsoon, dili kay walay lihok ang Ginoo. Kita ang dili magpausab sa Ginoo. Ang problema, dili kay wala ta kaila sa Ginoo. Ang problema kay dili ta gusto usbon sa Ginoo. Mga igsoon karong adlaw, pangutanon nato ang atong kaugalingon. Unsa may kinahanglan na akong usbon sa akong kinabuhi? Asa ko dapit nga kinahanglan mataw pag-usab. Ug sultihi ang Ginoo, Lord, dili lang ko gusto mahimong maayo, gusto ko nga mahimong bag-o. Amen. Manindog palihog. Binunyagan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, mahimo kitang mga anak sa Dios. Isip matuod nga mga manunod uban ni Kristo, masadigon kitang budangop ngadto sa atong Amahan. Muingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami.
nga ang simbahan dinhi sa kalibutan mahiusa aron sa pagpasalamin sa hingpit nga ang katilingban sa Dios nung gugma. Magampo kita Amahan, dungga kami. na ang mga binunyagan mutubo diha sa kahingpitan sa pagkinabuhing Kristohanon. Magampo kita Amahan, dungga kami. nga sila nga naulipon sa kahadlok makakaplag sa kagawasan sa mga anak sa Dios. Magampo kita Amahan, dungga kami. nga maghago kita sa pagkabig sa mga walay pagtuo aron sila motuo ni Kristo o mabunyagan. Magampo kita Amahan, dungga kami. nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga halangyong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita Amahan, dungga kami. nga ang atong mga kaigsuonan nga mihali na mabanhaw ngadto sa himaya sa Santissima Trinidad. Magampo kita Amahan, dungga kami. Langitong Amahan, sa among paghalad o mga pagampo, kabiga kami ngadto sa kayusahan sa Espiritu nga nagpuyo diha sa imong anak ug sa imong anak among manunubos o Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Langit namong Amahan, among ikasal, hanggang Kristong kinuhi, apiling bayan, dingi mo mga binuwa, bayat sa mong kasaypanan, dawatag himua nga among kaluwasan, dawatag himua nga among kaluwasan. Mga igsoon, pagampo kamo, aron kining sakrifisyo nga gihalad karon, dawaton unta sa Dios nga Amahan, nga makagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoo ang sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usap sa itong kapuslanan, ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata ang mga halad sa imong simbahan nga nagmaya, sama nga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dakong kasadya, ihatag usab kaniya ang kaingpitan sa kalipay diha sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausap, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. haman ang ibayaw, Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. hangay ug mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magbalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Aban labi na gayud nining mahimayang panahon sa pagkabanhaw kano sa si Kristo gihalad nga among sakrifisyo sa Pasko. Pinagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nga na sa kinabuhing dayon. Ug alang sa iyang katawhan na ablihan pag-usab ang mga gangaan sa langit. Ang amugod na kamatayon na tubos man sa iyang kamatayon, o ang amo nga kinabuhi na banhaw, pinagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod ni ini, uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Usab ang mga anghel sa kalangitan, iduyog pag-awit sa himno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon.
Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kahuman, puno ang langit kita sa himaya, Hosana sa kahitaasan. Chay kuno nag-aali sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an umiingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an umiingon, dawata kini, ug Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napalay, si Kristo mubalik na. Aron pagandong sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesu-Kristo, naghalad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug mga alagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Nung dami Ginoo ang imo simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo nga among Papa, ni Alberto among Obispo, sa tanan ng mga pari, o sa tibuok mong katawahan nga imong gitubos. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga babanaw sila kung tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa ginabuhing tunhay. Bani Maria ang inaan nga ulay sa Dios. San Jose ang bana sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos. Uban ni Senyor San Roque, nga nagatuman sa imong kababuton latas sa katuwigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga imayaon, pinagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagawong amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong magitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo, anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa tagadlaw, ihatagan namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Hugdili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunuwa luwas sa kami sa dotan. Mangayo kami kanimo Ginoo. Ngay mo kami ruwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluhi. Mahalikay kami kanunay sa sala, umilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malauman sa bagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesu-Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibirin ko kaninyo nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa nga mong mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Usibo sa imong kabubuto, natagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaw sa Ipakita ta ang pag-inig sa unay, na naglait manaa kaninyo. Jerusalem, sangana kawagyan sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, at agi ka sa kahalimanan. Kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Panipamudlong lamang ug mamaayo ako. Lawas sa dugo ni Kristo magamping kanako alang sa kinabuhing dayon. Amen. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Sundan ko ang imong suko, huyan ko ang kinabuhi mo, kay mo na ako. Na mo ang tao sa panakway mo, buhi ka kanuna sa dukan ko, sa kasing-kasing ko. Kinabuhi mo, kinabuhi ko, lakdan ko ang imong tala,
Sundan ko ang imong suko, puyan ko ang kinabuhi mo, kay imo na ako. Puyan ko ang kinabuhi mo, kay imo na ako. Magampo kita. Kaluy pagtanaw o Ginoo kining imong katawhan. Sanglit gibago mo kami pinagis sa mga misteryo sa Pasko, itugot nga makadangat kami sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausa, manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang karinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.